Mga estudyante sa usa ka hilit nga eskwelahan sa El Salvador City sa Misamis Oriental nakapahimulos human naka-harvest na sa ilang gulayan sa eskwelahan. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Matag adlaw, gigahinan gayud og oras sa mga estudyante ni Teacher Sheila sa Hinigdaan National High School sa El Salvador City ang pag-atiman sa ilang gulayan sa paaralan. Kini ang pilot project sa ilang eskwelahan nga ang tumong mao nga matudluan ng ilang mga estudyante sa insaktong pamaagi sa pagtanom og gulay. Tubag sab kuno kini sa problema sa kakulangon ug sustansyang pagkaon sa ilang mga estudyante, ilabi pa nga anaa sila sa bukid nga bahin sa syudad. Ato din na siyang ihatag sa ilang opportunity nga makapatanom sila sa ilang backyard. Kay kana good kay labi na kanang sa sudan pa lang daan dili ba kay sila layo sila sa sentro. So from that vegetables alone na sila makapick anytime. Kay dali raman ang pagtanom sa gulay. Gani ning bag-o lang, naka-harvest na sila sa ilang tanom nga pechay, talong, okra, kamote tops ug kalamunggay. Dako pod kini siyang help sa amo kay sa among school nakatuon mi og unsaog gardening nga ma-apply namo sa among backyard sa among balay. Gusto pud ko makatuon kanang unsad pag-garden kay hilig pud ko magtanom-tanom. Gawas sa libreng sudan, nakatuon sab sila og libreng livelihood sa ilang panimalay. Ang ilang parents mismo sir, nanay tsansa nga makabaligya sila labi nagdagan ilang natanong. Labi na pug luag ang ilang kuan. Yes, luag ang ilang area. Gikalipay sab sa mga maestra sa Hinigdaan National High School ang positibong pagdawat sa mga estudyante sa ilang proyekto. Giagat sab nila ang ubang tunghaan nga buhaton ang susamang gulayan sa paaralan aron makatabang sa ilang mga tinun-an. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.